Karong buntaga mga kapuso sa Spotlight, atong ilailahon ni siya sa social media sa iyang YouTube account. Mas naila ni siya nga The Fisherman's Daughter. Proud kaayo sa gihimo sa iyang amahan nga nakapahuman kaniya sa pag-eskwela, padayon pa karon nga nanginabuhian alang sab sa iyang tibuok pamilya. Atong ilailahon karong buntaga mga kapuso si Regine Villamejor. Good morning, Reg. Welcome sa programa. Daghang salamat sa pag-uban kanamo. Kumusta karong buntaga? Hi, Sir Nico. Good morning. Okay ra ko, sir. I hope okay ra pod ka. I'm good. Thank you so much sa pag-uban kanamo sa imong vlog, sa imong social media accounts. Proud ka ika. You're the Fisherman's Daughter. Nganong nahunahunaan maninimuni nga ipahibaw, ipakita sab ang istorya sa inyong pamilya sa social media? It's because, sir, I want to inspire a lot of people, most especially the young generation of today, that there's nothing to be ashamed of. Bisag unsa pa na ang kinabuhi or panginabuhian sa atong ginikanan, dapat proud ta kay kung wala na sila, dili na to makabut ang atong mga pangandoy sa kinabuhi. Unsa may adlaw-adlaw ang gibuhaton sa imong papa kay parte to sa imong vlog nga ningtabang ka sa pagpangandam, unsa iya mga adlaw-adlaw nga dalhonon sa iyang pagpanagat. Yes, sir. Umata dyan na siya kadlawon, sir, kasagaran, sukad pa sa una, mga alauna or alas 2 sa kadlawon, mulakaw na siya. And then, whole day gina siya na sa dagat, most likely mga 2 p.m. na siya maabot or alas 3 sa hapon. So, under the heat of the sun, usahay, nakakuyog pa ko niya, sir, I do have content food nga, my goal was to show to everyone nga daghan unta mig kuha, like ingana mo gi-expect, but God turned it into something giunos mi sa dagat, and that was the first time nga naka-experience ko giunos sa akong papa sa dagat. Reg, growing up, kumusta man sa pamilya? You have said dili everyday nga ubay-ubay ang kuha sa imong papa, na gyud mga higayon nga halos wala gyud madala bali. Challenging gud siya, sir, kay labi na kami naagi mga panahon nga walay kuha si papa, pero laban lang gyapon mi sa kinabuhi. And then siguro we were brought up na positive kaayo og outlook sa life, sir. So you graduated how many years ago, Reg? Og unsa na imong trabaho karon? I graduated 4 years ago, sir, and right now I'm working in a food processing company here in Cebu for almost 4 years already, and this is my first job under sales department, food service and institution specialist. Imong mga igsuon, are they still in school? Yes, sir. My brother this coming semester, my younger brother, he's taking up mechanical engineering. He will be in 4th year. So 4 years naman lang ang engineering. So that would be his last year na in college, hopefully with God's grace. And our youngest, lalaki sad siya, kaya ako lang may babae sa among mag-igsuon. He'll be in 2nd year college electrical engineering. Reg, ikaw nga, nahuman na kapag-eskwela, doon na kay-stable nga job, nakahununa ba sab kami? Santop ba sa imong hunahuna nga ano kay planong pahunungon na imong papa og pagpangisda? As much as I would want to, sir, pero typical nga probinsyano, bisan pag sa ilang pangidaron, sir, dili gud siya ganahan muhunong pa as of the moment. One of it, kay eskwela pa akong usa ka bangkod. Hopefully, siguro, sir, if makagraduate among mechanical engineering, para usa na lang among gastuhan, medyo gaan-gaan na. But ang probinsyano mo, sir, like akong papa, dili siya mahimutang kung wa siya trabaho. By growing up, naanad gid siya, sir, ba nga naa siya trabaho. Reg, we learn nga sa una, mangabang ramo og bangka. Nya karon doon na mo inyong kaugalingon gyud. Yes, sir, makahinumdum ko sa una kung papa magsakayan ra na siya kanang wala pa'y makina, sir, magbugsay. With God's grace, sir, tungod sa pagkinabungay sa akong ginikanan, aduna na kami karoy 5 ka pump boat. And ang mga uban ana nga wala na mo gigamit, ipaggamit pud sa akong amahan sa uban pud nga mananagat. Karong adlaw di ay Reg, gi-celebrate nato World Oceans Day. Para nimo unsa man ka importante nga atong protektaan ang atong kadagatan nga dili gyud pasipad-an kini. We need to make sure as well that we citizens
we are responsible enough and we could start it by properly disposing our garbages sa saktong nga butangan. Kaya para po, in the future generation, ang mga tao nga musunod pud ana naa pa pud sila masunod sa karon. Reg, Laban lang. tinuod. Dili lang man tungod sa kinabuhi sa isip ko sa ka-fisherman's daughter, doon na po kay lain-lain nga mga content no sa imong vlog basin gusto ka nga invite po ang mga nagtan-aw nato karon kung asa man nila makita mga updates gikan nimo. My YouTube channel is Regine Villamihor and it's more on inspirational content. So kung ganahan mo ma-inspire and more on naapod ko yung mga travels dito. I know we all have our own silent battles and we all have our dreams as well. And because of this pandemic, some of it may put on hold for now, but always remember that there's still hope at the end of the day. Daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga mga kapuso, si Regine Villamihor. Salamat, Reg! Thank you, sir. God bless. Thank you.